Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ay, salamat in town kay mito ang nagid ang uwan. Padayon na kog lugsong bahalag dangog Ay, pagkasulti na ko. Para! Habal ka? Jangan. Dong, habal ka dong. Habal ka? At katiguan na nimo? Hanggang pasakya ko ay! Ihatod ko sa mga pulis! Sige, sakay na lula. Sis, wa pa ko magkinahanglan ni mo do. Ambot na lang yung kay unsay ako mabuhat ni mo. Strikta lagi ka lula. Sakay na, sige tabi. Malula ka manggid karon. Heh, paniti do. Makaingon ka gid nga. Wow, sweet corn. Ayoy, sweet corn pa. Wow, habal-habal ka o dili. Kay mularga na ko saman, ha? Ay, ganahan oy. Maninuod man po ka. Musakay ako item-tem pasa. Ang kasa ko. Sige, larga. Pagawasan na siya, sir. Kaya mamatay kong tiwas kung magkakita ko siyang naong. Osa? Nabuo di kaya? Pito. Nakatumar na ba ka ni siya siyang tampal, sir? Sige na, sir. Gawas na. Di magpa-gahi sa okay. Lisod na. Kini, si Chief Ojirax mo yun. Unsay imong ipasabot. Makigdraw ka na ko. Dili man, sir. Pero kung di ka magawas, Unsa man? ako'y magawas. Sir! Sir! Ayaw kong biyahe! Sir! Nang dolor, mga na ta, basig gutom na ka. Wapa ko gutom maoy Ricardeng. Kaon na lang diha. Uy, di mahimo ng dolor, uy. Huwaton ko lang sila sa Carmela nga mauli. Ay, naku ni mo ng dolor. Mapas mo ka kung pabuto ni mo sila. Dito sure, unsa oras sila mauli, uy. Mga na tanang, kay gigutom na ko. Aw, ikaw man diyan gigotom. Damayon pa ko nimo. Oh, sige na nang, uy, mga na tanang. Manawag na ko sa restaurant ng hotel, ha? Kaya magpadatag pagkaon sa itong room. Time pa. Mag-intercom ko, aron, hatang tag-food din. Migaw sa kwarto ni Pictos si Chief. Mauna siya. Di ta magsige istorya, ma, pa. Chief ko. Way respeto. Investigador malunta siya. Pwe! Diyan! Erog, bulingkod ko. Kadaghang kalingkuran nganong ani ka mo tupad nako. Ayaw pagbuot, chief ko. Nganong mag-chief ka? Ma Carmela. Carmela, Agapito. Pamarog mo, sige na. Mamalhintag laing likuranan. Kini, si Chief Ojirax mo yun. Wa ko'y sakit nga mananakod. Anong mamalhin man mo? Kalain ni mo, Chip, uy. Mamalhin na mi kay... Ikaw naman usang muling ko diha. Dali na mo, ma. Carmela, dali na. Carmela, dali. Kung ani kag ospital pagdaog imong lingkuranan. Unsa? Padaton ko ni mo. Chief ko! Ano ba dang chief ka? Carmela, husto na. Chief ko! Chief ko! Di ka mati ka ba? Chief ko! Agay. Ay, do, hinahinay po do kay magsigig alsa-alsa nga kong sampot. Ay, reklamador sa nimo lula, wey. Modul-untol yun na kay libaong maninda na itong gilagian. Ay, lagi. Pero, agay. Ay, matagak ko, hanggaw.
Royoon man po di mo agis libaong noon. Eh, punta lang sa lula kay hapit na tamo abot sa siminto. Asmi. Hapit na tamo abot sa dahil ba nga siminto. Wala di baong. Agay, ay! Karon Pikto, kita lang duha ang niya sa sud ng kwarto. Sulti na. Doon naman ka kay importante kay sulti. Sulti na yun. Unsa man ka na? Naka-record na kita, yung dala kong recorder. Aha, bayran ko man ang akong mga sa nga nahimo. May nang kaming tanan ang magbayad. Kabantay ka na, sir. Usay, buti pa sa... Sir! Chip o Jirax, mao ang among big boss. Klaruhan na, Pikto. Sige, sir. Okay, ano ini? Ako, si Perfecto Makabali, a.k.a. Pikto, nga usa sa mga kriminal og nagtuloy sa pamilya ni Reynaldo Monteclar. Oh, Ipaduol gamay recorder, sir. Ipaduol gamay. Ano? Daghan kami nga nanuli sa jewelry store ni Reynaldo Monteclar. Kaya ko lang, sir. Kumantay ka na. Ang among big boss, kung mastermind sa among grupo sa sindikato, way lain kundili si Chip o Jirax. Mao na, sir. Mao kini ang mga pangan sa membro sa grupo sindikato. Sila si... Mauna kadto ang tanan kong gisulti ninyo mga sir. Aron gyud mo makatuo, mahimong ihatod ko ninyo sa syudad og idiretso ko dito sa presinto sa kapulisan. Lihok na mo mga sir aron madakpan na sila sa Pikto og si boss. men, ready mo. Ubanay ko niyo kay akong pusasan si Chef Ujirax na nasa labi ng ospital. Oras na. Aron masintensyahan siya o matagan o justisya ang pamilyang Monteclar. Biyay pasyente. Kaya na na sa sud nga mo akong ipabantay. Move! Itang pasabot ha nga ato siya pusasan. Di ba si makabantay og udagan hinoon. O di baka maging pinasila na to. Dili mayo, kinaya kita sud sa ospital. Tegang maamong. Nanawag na ko og backup na to. Niya sila in 5 minutes. Pastilan, dulor. Anong gamera magagikaon ng... Gikulbaan kog maayo, Ricarding. Baan ka, oo. Ang tubig, wala sa kulba. Inom. Ay, palihog ko. Salamat. Siyo ka hunahunay ng si Rinaldo, God. Ni Carmila o ni Agapito ng Dolor, mao nang kulba-kulbaan ka. Dili kalikayan, Ricarding. Ulos baya na ko sila lab. Hala, ha? Labo naman si Rinaldo, ha? Ng Dolor, ha? Magkikribal kasi mong anak. Sa kadiya, Ricarding. Ay, joke ka, oy. Joke lang ako ng Dolor, oy. Aron, malert ka, kaya pasig mo kalit ka old struck. Sa ba, oy? Sa'y old stroke. Tadi ay. Old stroke ka karon. Si Bakaw kay. Takaling kada. Dili kay ikaw ang ma-mild stroke. Mild stroke ba? Ang old stroke naman. Joke na, ay. Ay, ikaw ra ba taas ba kay kag kolesterol? Kay, sige kag suwa og manok. Alam, maninood lagi ko lang. Manok! Joke na daw ako ng Dolor, oy. Daghang salamat ninyo mga sir ha, nga naminaw mo nako. Salamat kay aksyon agad mo. Salamat kay hatod nako ninyo sa syudad. Ang pulis nga gikan sa kwarto ni Pikto. Mikawas na og giubanan siya sa duha ka pulis nga nagbantay sa kwarto ni Pikto. Nagdali man na sila, Rinaldo. Yan na sila. Sir, asa mo? Sir, i-secure og i-safety daan ang iyong mga kuyog. Sir Rando, kaya mong lakpo si Chef Ujirax. Unsa? Carmela, Agapito. Manago ka. Chef Ujirax. Uy! Unsa man ni, sir? Kini, si Chip o Jirax mo yun. Nganong gipusasan man ko ninyo? Ay nagpagreklamo, Chef Ujirax. Sa presinto ka Spin, ganun gipusasan ka na mo. Di na mahimo. Nagkalapas ka mo inis balawd.
Ikiha ko mo. Ini yung pagpusas na ko. Ikiya lang mi sir. Nagtuman lang mi kung sa'yo angin ang buhat. Tangtangi ko sa kong pusas. Tangtangi ko. Dili ba himo? Oh, yan ang yun ang akong mga kaumang polis. Litso eh. Kini, si Chief Ojirax Bingon. Inyo kong dakpon. Gipusasan ko. Gadi mo ko kriminal. Labaw ka pa sa kriminal, Chef Ojirax. Pusa, ayaw lang paglugdol pa niya. Buhi ko ninyo mga animal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!